Hello guys. Ngayong Ogto, alas 11 na oh. Nagbalay-balay may diri guys. Ito ni nagbalay-balay oh. Oh, nagbalay-balay. Napa oh pakanunon milad kay mga naong napay apo oh. Oh, darawa. Doy guys nana. Oh. Awa. Ni ada pa kita pa ko pa oh. Pagpakaon. Awa pa, awa daw dai. Malimit pa tayo, daghan tayo trabaho. Bawa. Malimit pa kayo sana guys. Malimit pa kayo senyora. Hindi ako nung makita pa kaya naglong video ko. Ay, nagamay akong score sa YouTube. Wala na akong video. Awa. Kaon sa ako, papay ka o. Apa. Hulog ha, may slide o. Dire. Awa. Nak. May tindahan. Lakad kayo. Di siya palmes ako kisab rin, mag-assignment sa kayo. Sajut lang. Hoy, nakagiat. Assignment pa. Ulion pa ka Roosevelt Prone. Ulit dito sa Roosevelt Prone. Kamu kayo, daga bata. Tayan. Makan po. Ano na, magkuhan ho. Bingit tayo. Trabaho. Kanta ka raw may taron. Dire raw may kanta-kanta guys. Apay lugoon. Ay, ginawa ko amahan. May tanlad. Itang pas bukado. Wala pa na ka. Bingit pa kay senyora. Nagpakaon pa. Buhay inahan. Mga kasenyora, buhay inahan. Loy kay kanan. Wala pa sa ka-make up. Sige, nakakilay na. Ganyan, magkuha mo, naglalay niya. Ang hudang gasol. Parang pa yung palit ang gasol. Napadagang kagabaho. Nana pa, nana. Init pa kayo. Kapay sa kabata diri o nga, wainahan. Wala sa punta. Manila siya, wala kaghatag. Hindi siya, kaya mahilo rin kauno na basta buntag. Mahilo rin pa kaon, basta buntag. Pag udto, roon pa man eh, ito sa kasilya. Kung na siya dito. Ha? Da? Kasi pag sa'yo gatod. Kayo! Ano yung mga na? Eh, baho man! Minggo nga ron! Si Minggo. Sabado! Sabahog yung mama. Ba't mahapag naman, Clark? Kasi hindi ko siya. Anong ako na siya? Kahoy? Ang kahoy niya? Wala kayo sa nauling? Wala kayo nauling? Ano nga? Nagpuan sa nung ka? Nagpuan sa nung? May hindi mo sila lom, hindi mo sa Ay, maudi. Tingala ko. Kuhan ka ayo. Maligo ko nita. Pasko dito ah. Laki-laki ito. Kay doon ka na mas kalayo. Narabas pa kahindri niya. Yung kontra. Kaya natulog na ba si Indri? Pitik ka. Init pa kayo guys eh. Oh. Pao, daghan pa kayo trabaho. Gidos-an na bata. Luto kami dia oh, nana oh. Sapot na si upaw man magkatakanta pa mi karon. Oh, samtang nagluto mi magkatakanta mi. Oh, ay wala sa stress mi. Napay tanlad oh. Pang trabaho oh, napay sili. Oh. Sili. Sili mga senyora, senyoro.
Napay monggos, bahigonon. Pagkaginaw ko kapoy. Please like and share and subscribe. Okay, kuan pa oh. Gamay akong score eh.